15 anyos nga tinunan sa grade 9 namatay humanggayong gisumbag sa kadaghang higayon sa iyang classmate. Sumapasungog nga nagsugod ang ilang panag-away. Ano ang exclusive report? Nagtingkagol na karon sa prisuhan sa Dakbayan sa Talisay si CJ Galicia, 18 anyos taga Barangay Biasong sa Maong Dakbayan. Si Galicia gihong nanumbag sa iyang classmate nga si Nash Emphasis, 15 anyos taga Barangay Isidro nga miresulta sa kamatayon niini. Mato di Police Senior Master Sergeant Alfredo Mandal, investigador, nga aduna na daay parag-away ang duruha. Nagsugod kini sa sinungugay kay tawgon sa biktima ang suspect nga si Galicia ug bayot, samtang tawgon usab sa suspect ang biktima ug upaw. Gidugang ni Mandal nga nagkasabot ang duha nga mag-abot sa basketball court sa Barangay Dumlog ug dito na nahitabo ang sinukbagay pasado alas 9 kagabi. Dead on arrival sa Tambalanan si Emphasis. Doon na sa ni sila heated conversation sa cellphone. Nagkasabot ni sila nga magduwa og basketball. Pag-abot nila sa basketball court, kalit lang ni og sumbag ang victim sa suspect. No? Naigo ni sa iyahang tangkugo o sa iyahang kuto-kuto, hinungdan nga natumba ni. Giangko ni Galicia nga wa niya kapugni ang kalagot ngadto sa iyang classmate nga gingong kanunay magsungog kaniya at ubangan sa daghang tawo. Di usab niya intensyon nga patyon ang iyang classmate, sangko sa langit ang iyang pagmahay. Grabe siya nga kuha na ako, grabe ka bully ba sa chat. Kaya ko yung nagbayot. Itong suko ay ko niya. Amigo magka mo. Grabe kayo kuhan, iyara ko sagit-sagitan, wag na sa balay. Mahay ko, sorry kay wala jud ko intention nga ako siya ay natuon. At yun, wala jud. Mag-atubang og kasong homicide ang dinakpan. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.